Syaro di na ni muhalang dagan kay sili da. Muna si kuan sa layo kay ming kuan lasaw na kay kabalo magudang duwa sa iyang batasan. Takti yung usdan. Dani nga stress kay naong. Ha? Gani no kun unsa naming naong ni Dani nga. Murag stress naman sa life kayo. Stress naman sa life. Stress gina siya kay bagumi tong anak tong iyang sawa. Lagi ko'y customer dahil nga dito tiglagan sa inyo. Ha? Dito sa Bingguhan sa tiglagan. Siya? Murag kagapalit, murag kakwan ko to. Niyo ay hundaklik. Gapalit man to diyan sa sigarilyo sa kuha. O tanak ko niya akong istoryahan. Terus puro kabantay ko ano yung partner ba. Dito sa Priras. Oo, naman to'y kuhan. Yung dyan ba? Kaya ito, hindi dito din sa uno. Ha? Istoryahan. Ngayon sa daw? Malinda po daw dito sa tapat shop. Nakaila pag yun sa kuha. Istoryahan na isa. Kay customer na ko to ana kay customer gitong isukan ko ra. Tigpalitan gini sa kuha kay dira man sa gadto gina sa Bingguhan. Customer ako to. Katam isa. Mo ka. Naghahalin ligo dito ang mga bata. Sampis kayo. Mana ka ba? Tamis ang bayo dito. Ang balod ba kay abot mo? Uy, kaayos ang gamay ko. Hindi ka tulang dugay ko siya ako. Kamay na. Dogi. Hindi ko na pagidala sa Nico. Binunong taon na lang. Sulbad, siguro, tiyan man itong kaon. Moripil na lang daw ito niya. Atong isa, sangpud sanda to sa dacha. Uli na sila, may. Tago mo na. Makahan din ang lapit ko sa bago. Ang negosyo. Ang pinakakon ganyan nga negosyo sa una kanang computer o kanang video machine. Anya magkuan-kuan pa man siya diri Nagbuwag siya sa asawa. Gabayan-bayan nagulon la.